Unsa nga, babe? Mabali na kag eskwelahan, inig third year high school. Di na dito pero magkita ni. Mao na, babe. Pero sige lang, good. Ayaw ka bala ka. Magtaksa na ilang good ta. Kapit tayo mga cellphone. Bantay mo na kung inisan, babe, ha? Babe, love ka ayo ka. O dili gina mahitabo. I love you, babe. I love you too. Ay, kanimo, May. Kasayo, hindi mong nag-uyab-uyab, uy. Ma, pang-inspirasyon naman sa good no. Dili ba ako laagan ha? Wasa nahitabo nga, nagkuyog ming Jean nga nauli mi gabiin na kaayo. Bantay bitaw. Eman ha, second year high school pa lang mo. Mga bata, pakaayo mo. Ma, nahibaw ming Jean sa among limitasyon. Salig lang good na ako, ma. Nagtuon ba akong tarong ha? Nya, dagko sa ko grade sa akong report card. Wala may mabuhat pa ni Papa mo, ana. Ang amo lang, nga ayaw gyud mi hatagig kahiubos si Papa mo. Pagtarong gyud. Lagi, ma. Kulmaan ko da. Wala ba ko'y kaila din eh. Mauna matingalin akong room. Excuse me, mo niyo ang section amethyst? Yes. New student ka? Oh, Okay, wait. Akong i-inform mga to advisor ha nga new student ka kay para mabutang ka sa imong permanent seat. okay. Get inside. Okay, class, quiet. We have a new student here. Introduce yourself, everyone. Hello, good morning. I'm May. I'm a transferee. Ken, nobody is sitting beside you, right? Wa! Okay. Miss May, you can take a seat. Okay, thank you. Hi! Hello. Kapatid mo! Sige, magtutok na ako. Sige, smile. Ka-weird pa ani niya, uy. Hi! Pwede mag-share ang table? Ha? Oh, sure. Feeling close kay kuno. Bitaw, gusto na ko makikamigan ni mo. Oo, gini problema na ako. Aron saan nga na ako'y kakuyog-kakuyog per me ba? Ako din si Celine. May ito imong pangano? Friends na ta ha, May? Sure. Buyog! Hilom mo! Hilom! Kasapa ko ano nga naman akong classmates, uy. Hilom! Day! Day! Apil na mo din eh! Halingaw kay mi dire! Hilom! Ha? Ano sa mana? Ang ano day mo? Di mo gunaganan si Ken og buyog, mong amo siyang sungugon. Basta wa milingaw kay amo man na siyang pahilakon, good. Onsa? Ilagong inugong din, sir! Ilagong itabagan tanan! Ken, okay na. Ako lang ipagasapan ka na. Ay pagsigila kay mabatian gina sa imong naong si Miss May, ng imong tapat. Ngayon, gwapa ba ka na? Gwapa kay si Miss May. Guwapa! Babe, imingaw kay ko nimo. Saon, tag-saan mo kita makita? Maulig babe. Ano, kumusta ba na yung pag-eskwela? Nanakay mga friends? Nanasad, pero dili kayo tantong daghan yun.
And dili sad kaayo nako feel. Ha? Pero nga naman. Ambot na tawa. Nami usa ka classmate, babe, nga retarded. Makastorya man hinuon siya tarong, pero mailhan gidi mo siya nga doon na siya diferensya, uy. Unya? Sige siyang sangugon sa akong mga classmate. Hangtod nga muhilak. Paluoy na lang gud ko. Mga ang gibuot. Babe, relax na good. Di lang tayo mag-iskot nila. Mangitaan tag ice cream din small na. Ako ilibin mo. Kaya tagam ko kwarto ni Papa. Ken, doon ako'y palveron. Ganahan ka? Sige. Kanaan ko, ana. Imo na yung tulo, oh. Kay sige naman kong taon ani sa amo. Ima na lang na. Nga ron tuluman. Para I love you. Oo. I love you as a friend. Migo na ta, ha? Sige, mi. Kanaan ko, amiga ta. Okay. I'll give you 40 minutes to do your set work. No cheating, ha? Ken, nganong imo mang gihikap akong kamot. Kinuo ko. Iyong ginisilpisil akong paa. Ken, excuse ha. Mag-CR sa ako. Sir, excuse me. Mag-CR lang ko. Unsa? Gihikap ni Ken imong paa? Ngano ka musulti ganina? Nakulbaan lagi ko. Dili sa ko gusto ang katawaan na po dyan sa itong mga classmate. Kaya ba kung may kalibutan si Ken sa ang gibuhat. Musulti lang ko sa itong teacher bahin ani aron. Ibalhin na lang ko og laing lingkuranan. Duda man sa ginako day no. Nakana si Ken na ibog na nimo. Kadlok no kung maibog ang mga retarded no. Uy, makuyawan man sa taon tani mo day. Uy, basig unsaon ka ba? Day. Okay, class. We have a new arrangement sa sets, ha? Since me is nearsighted, ma'am, so I have to transfer me to another seat. Okay? Dili ko masagot. Ay, dili. May, take your new seat. Ilalagay na siya mag-wild basta di matuman na yung gusto. Okay na siya karong taon-taon. Ingon si Celine, nangita ko ng mama ni Ken ako. Ano ka? Oh, oras niya. Naglingkod sa bench ng among skulahan. Duulo na ako. Ikaw di ay maoy May. Kita, nga no? Dahil nasayod kong naibog ang akong anak ni mo. Tugod kay ikaw ba yung gisigihan niya giskot? Dahil mo hangyo, kubi. Dahil ba kung nakasabot ka sa sitwasyon ni Ken? Tita, dili sa pagpanghilabot doon sa man ha. Concern lang ko ni Ken. Kaya ba ako matingali ka nga permisyong sumugon sa mga classmates? Ganong wa naman lang ka nagkuha og tutor tita aron mag-home study na lang si Ken. Gusto na kong ipa-feel niya nga dili siya lahi, May. Gusto kong mabuhi siya din sa kalibutan nga normal, pareha sa ubang mga bata. Ug buhaton gid ako ang tanan para lang sa ikalipay sa akong anak. Ilabi na gyud karon nga. Ganaan na sa stage 4 ang iyang sakit. Unsang sakita tita? Leukemia. Doon na siya leukemia, May. Ang gitagalan na iyang kinabuhi sa doktor.
May nahibaw kong buotan ka. O nakasabot ka. Maumuhangyo ko ni mo. Ayaw lang palayo niya. Makasabot ko kung muli kay kaniya, kung hikapo na kaniya, pero please lang. Ayaw palayo ni Ken. Sabta siya. Dahil hangyo ni sa usa ka inahan nga malipay ang akong anak sud sa panahon nga gitagal niya sa doktor. Tita, Dalias panahon, babe, no? Walang ibawi nga second year college na balita. maugid, babe. Oh, Si Celine man nga nawag. Wait, sabi ba? Hello? Uy, May. Naibaw na ka? Nga unsa? Patay na si Ken. Nagpaibawa nga ng advisor nga wala ko na si Ken. Nag-inform iyang mama sa tanang teachers ni Ken. Unsa? Tita, condolence. Salamat, May. Matanaw sa kong Ken, tita. Sorry kung may mga panahon nga feeling ni mo. Nagsinalbahis ko. Nagilikayanti ka. Salamat ha. Nga bisig na panahon nga dili kayo kung tagad ni mo. Pero ikaw gid mo nagtagad na ako. Usa ka sa mga tinuod na kong higala. Dili tagid ka makalimtan, Ken. Rest in peace. It's happened once again. It happens in all the... Bisag wa na si Ken. Pero para na ako, gitreat na ko siya isip usa sa akong mga friends. Bisag nahibaw kong ingon ato ang iyang sitwasyon. Sakit man para na ako iyang paggawa, pero at least, dili na siya makafeel og sakit. O nakapahuway na gid siya. Bilhin na lang ko to. Dagang salamat, RMN. Mao kita mga ikalan, kaagi ni May, nga taga Carmen, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagawahan, Points of View. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalandlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. RMN